karon ang affirmative may una mo kuan. Okay. Palihog lang kong banda sa oras. Mga 10 minutos ni Badyo, no? Okay. Sige, padayon Brad Nicolay. Okay, maigsuon na itong tigpaminaw. Ang gitudlo sa itong simbahan, no? Kabahin sa pagtuki sa balaang nga kasulatan o ang Biblia, nga dunay gitawag na to o contextual sense, no? Kanibitaw ang pagsabot sa atong gibasa, no? Sa balaang nga kasulatan. Doon na po gani na gitawag og litra po litra, doon na po ang kahulugan, no? Niya na. Muna nga kini ato ang kahulugan sa ato bot ani pasabot sabton. Sabton na to, no? Ang tibuok nga mensahe gyud sa Biblia, no? Wala ta niya nang gitawag og kutlo-kutlo o usa ka teksto rin mao na dayon, no? Bali Brother John sa tema nga atong gipabarog karon, doon ako'y kutloong nga mga sitas nga pagatugutan ng tatanini nga gikan diri sa Pinadayag Kapitulo 3, versikulo 7, taman sa 12, no? Nga bisan tuod og ang tema na ara sa 12, apan atong gibasa ang 7, aron mo ay mo tudlo kanato sa pagpasabot nga unsa gipasabot sa 12. Doon lagi koneksyon ning mga teksto, no? Yes. Nagingon dinhi nga ang subtitle nga ang mensahe alang sa Philadelphia. Nagingon dinhi nga isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Philadelphia. Kini ang mensahe nga giingon sa balaan o matuod ang nagkupot sa yawi ni David. Walay makasira sa iyang ablihan o walay makabli sa iyang siradaan. Nasayod ako sa imong binuhatan o nga may jutay kang gahom. Gituman mo ang akong pagtulunan o wala mo ako ilimod. Tanawa, giablihan ko alang kanimo ang usa ka pultahan o walay makasira niini. Sa bersikulo 9, kanang mga sakop sa pundok ni Satanas nga nagpakahudiyo mga bakakon. Padaolon ko sila kanimo. Aron paludhon og payukboon kanimo aron sila mahibalo nga gihigugma ko ikaw. Tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailob ka, ilikay ko ikaw sa makalisdanan nga moabot sa kalibutan. Aron pagsulay sa tanang mga tao, muanha ako dayon, bantay nga dili maunsa kanang imong gihuptan, aron walay makailog sa imong korona sa kadaugan. Sa 12, ang makadaog, himuon kong haligi sa templo sa akong Dios o magpabilin gayud siya niini. Isulat ko diha kaniya ang ngalan sa akong Dios o ang ngalan sa syudad sa akong Dios nga mao ang bag-ong Jerusalem nga manaog sa langit gikan sa akong Dios. Isulat ko usab kaniya ang bag-o kong ngalan. Muna magso na itong tigpaminaw, ang maong teksto nga itong gibasa, doon ay mensahe alang dito sa simbahan sa Philadelphia. No nga, kay diha sa mga teksto nga itong gibasa, doon na manggoy ka na ang panag-away nini batok sa mga pundok ni Satanas. Mabitaw na nga doon ay nag-ingon din nga kun magmadaogon, kun mulahutay, no? Muna nga maigso na itong tigpaminaw, nga ang tema na to nga pagisgot og dunay bag-ong ngalan, wa gyud ni magisgot og ngalan sa usa ka tawo, no? Maigsuon na tong paminaw sa mao nga teksto, no? Gani gingon sa binhi nga dunay bag-ong Jerusalem. Mao na nga kini bag-ong Jerusalem. Ang pangutana nato ani nahitabo na ba ni? Wala pa, no? Maigsuon na tong paminaw. Ongoing pa kiniya. Then usab kanang gingon din nga ang makadaog sa Dios o mapabilin gayud siya niini, isulat ko kaniya ang ngalan sa akong Dios o ang ngalan sa syudad sa akong Dios nga mao ang bag-ong Jerusalem. Mao na nga baka pangutana sa nga unsa man ni ngalan pero diri sa gibasa nato ang maigsuon nga teksto wala siya gihatag nyo, no? Gihatag yun nga specific nga ngalan, Brother John. Banal nga ngalan sa tao. Then usab kini nga teksto mo apply ni siya ngadto sa gihatagang mensahe niini nga mao ang simbahan dito sa Philadelphia. No, lugar man ni Philadelphia. Wa po lain nga nagingon dinhi nga ubang nasod, no, nga balita nasod sa Pilipinas. Wa man po magingon, no. Mo na nga maigsoon natong tigpaminaw
nga ang simbahang Katoliko kung silent ang balaang kasulatan ilom siya dili kita pwede nga mudugang no sa mao nga pagpasabot o interpretasyon nga ngalan na dayon sa usa ka tawo no nga mo na nga silent siya ang mao nga teksto. Then diya lang ko sa pagkakaroon ba John ako hatag ni Brother Lord John Obina sa iyang mga pagdugang usab no. Okay. Daghang salamat Brad Nicolay. O karon kay puros man sila mga affirmative. Anya si Brad Lord John affirmative ang gihapon ni sila duha magsunod gyud. Tinabangay. Puros man sila affirmative. Karon Brad Lord John imo na pong microphone. So muna no nga kuan ana man gyud ang kani among gihimo dialogo lang gini siya aron makuan po nang dialogo sa kamatuoran. So muna mga igsuon nga ang pagtulunan man gud sa simbahan pod mo na gingon ni Brad Nicolay ganina nga gitawag na namog exegesis na ay contextual essence kay panalitan usa lang ka simple kay pangutana mga igsoon. Makabasa kag namatay, pwede ba ka moingon nga namatay kay gipusil o na disgrasya? Imo gyung basahon ang konteksto diya unsay hinungdan nganong dunay namatay. So ingana pud mga igsoon exegesis but pasabot unsa ang ang pamaagi sa simbahang Katoliko palawom gid siya palawman. Kinsay giignan unsang panahona o kinsay gihatagan sa mensahe. Mga mensahe man gyud na kung ato pong sugdon sa Kapitulo 3, ang mensahe alang na pod sa Sardis. Mao ni day mensahe dinhi sa duha ka simbahan. Una gisgutan ni Brad Nicolay ang Philadelphia ug diri pod sa Kapitulo 3 gyud ang mensahe alang sa Sardis sa simbahan. Kay doon na may 7 ka simbahan ang diri pinadayag. Mga igsoon ang atoa diri nga kanang kung maingon manggod ta nga o kung ato gyud siyang pahimugatan ng bag-ong ngalan, hinumduman nato nga sa Mateo 1:25, gipadamgo si Jose sa anghel ug giingnan. Nganlan mo ang bata og Hesus. So doon na ngalan ang Dios gyud may nagsugo siyang anghel. Unya klaro kay nga ang anghel moingon gyud na ako si Anghel Gabriel nagdalag mensahe kanimo ato ba ako gayod misugo sa Dios ug mao ning mensahe. So doon ngalan na ang bata panganganlan og Hesus. Mga igsoon nga diha sa ngalan pero pag-ingon diri nga kanang bag-ong ngalan, pag-ingon diha nga isulat ko ang ngalan siyang amahan. Unsa man ning ngalan sa amahan kung diha ta sa Old Testament? Doon na diha gingon nga ako mao ako Exodo, nana sa Exodo, ako mao ako. Sa kuana siya sa Tetragrammaton Yudhi Wawhe YHHH mao na siya. Nganong na nganlan naman na mention naman nag Yahweh tungod kay ang adya kay sa Hebreo nga Biblia wala may vowel letter sa alphabet sa Hebreo. So ang adya gikan sa Adonai, ang edya gikan sa Elohim mo nang nahimo na siyang Yahweh. So pag ingog isulat ko ang ngalan sa amahan, Yahweh gina siya. So diri pud ta sa pagingon diya ang mulahutay. Manang gingon sa atong igsuon diri, ang terminong gigamit ang mulahutay. Future gina siya kay mulahutay god. Gawas og ingon ang ninglahutay. Oh. So buot pasabot ang mulahutay magmadaogon. So magmadaogon sa ato pa duna pay mao to gingon ni Brad Nicolay duna pay pagpaningkamot ba ang magmadaogon katong magpabilin sa pagtulon ani Kristo. Ang maong kuan kay kung maingon maguntag daghan kay mabasa sa Biblia nga Lucas gamito na tong Lucas kapitulo 24 bersikulo 30 ngadto sa 31. Sa diyang nagigkuyog si Ginoong Hesus sa duha ka tinun-an, iyang gipikas-pikas ang tinapay og nakaila sila kaniya og nahanaw. Therefore, wala gyud kay mabasa nga wala gyud siya naili kundi kuan nakaila sila kaniya. Mao na mga igsoon nga pag ingon diri naaman mi kuan aning summary unyang taod-taod nga pag ingon dia unya na pag bag-ong Jerusalem nga manaog. Ngano man mga igsoon sa pinadayag klaro kay na nga dunay bag-ong langit ug bag-ong yuta.
kung basahon nato sa Old Testament mga igsoon nganong dunay bag-ong yuta o bag-ong langit kay ang yuta sa diyang nakasala ang unang ginikanan sa Henesis gigna naman ang yuta. Ikaw yuta kung dili ka ugmaron dili ka mubunga. But pasabot gitunglo day ang unang yuta. Mo nang hatagan og naay bag-ong yuta. Then kanang bag-ong langit nganong naingon mag naay bag-ong langit ang manaog gikan sa langit kay ang langit pod bihimbis mga anghel diya sa Dios ang nagtapok duna may anghel nga ning rebelde sa Dios. So mo nang dunay bag-ong langit tungod kay ang langit nabahin naman na diya nga dunay dakong gubat. Mo nang gibasa ni Brad Nicolay kanina dunay dakong gubat. Pundok ni Satanas o kuan mo nang pinadayag 3:9 man to. So sa 12 so mao na no salamat kay no mo amo ang gamay nga pagpasabot sa side sa kuan niya gihangyo man ta sa atong igsoon. Gihangyo man ta sa atong igsoon nga piniling nasod si Brad Eddie Baludo sa tanang naminaw rong piniling nasod nga magtima ta sa pinadayag 3Gs. O dito ra siguro mino. Okay. Siguro. Okay, daghang salamat Brad Lord John sa imong affirmative nga kuan kanang paybalo kanang imong balita kanang mensahe. Okay, are na pod atong ihatag ni Brad Eddie Baludo sa piniling nasod ang negative side. Mangutana siya. 5. Pangutana? Mangutana ko? Mangutana 5 minutes. Okay, Brad. Sige, mangutana. Eddie Baludo. 5 minutes. So, matod pa ni mo, Brad Nicolay. Saga ako. Oo, sige. Ikaw may una. Ikaw na lang kung anon. Sige ba to? Nga, ang gisultian sa pinadiyag 3:12 nga pito ka iglesia, way labot ang ubang iglesias katulang nagsentro sa pito lang ka iglesia. Akong pangutana, wala ba'y labot ang ubang iglesia ana? O gihimo ra ba na silang instrumento, modelo sa sulti sa Ginoo? O katong pito ka iglesia naglangkob na sa tanang iglesia sa tibok lawas ni Kristo? Okay, daghang salamat Brad Eddie Baludo sa imong question. Karon ato ihatag sa mong tubag si Brad Nicolay sa iyang tubag. Brad Eddie, no, salamat kay sa mga nga pangutana. Muna nga sa akong gibasa kini nagpunting ang maong mensahe alang sa simbahan sa Philadelphia. Na muna nga kini ang Philadelphia gyud mo gitagahan og mensahe ni Brother Kuan, no, Brother Eddie, no, sa mao nga kuan. So mo ni mong imuhang tubag. Oo, tubag. Akong pangutana, akong balikon. Sa Brad ilang ka question niya. 5 5 minutes. minutes man. So akong pangutana, kani bang pito ka iglesia nga gisultian sa Ginoo sa paglig-on, pagdasig o pagbadlong? May tungod sa grasya ug panalangin sa pito ka simbahan. Unsa man ni sila? Modelo ra ba ni sila? O kini bang modelo sa istorya sa Ginoo? Or langkob ni siya ang pito ka iglesia sa tibuok iglesia sa tanan? Apil ang tanang nasod? Or sila ra ba gipahibaluan ni wala tay labot sa kaluwasan, wala tay labot diri sila ra? Kabahin na ng kuan walay labot, no. Pwede ni siya kuan na to og kana ang gitawag og pamalandong ang maong mga mensahe. Apan ang gipunting nini nga maong mensahe sa konteksto gyud na kung gibasa, no, nga kini nga maong nga mensahe naging umagod sa pinadayag 3:7 nga isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Philadelphia. Mo na nga kanang kabayan na mong gisgutan nga pito ka iglesia, awa pa po ko'y kuan idea na kay magkini alang sa puya kung i-focus ko no ba. So kay pwede man di ay matod pa nimo. Ano mingon magaganihan nga wa may Pilipinas diri or unsa magpasabot ba na siya nga wala tay labot diri sa mensahe? Ang kuan kabahin na lang gingo nga doon natay pamalandong sa mga mensahe, doon natay makakaton ta sa maong unsa gyud gipadayag sa maong
teksto nga mga kay doon na muna pa nag-away no batok sa pundok ni Satanas. No, doon ay mga pamulando nga itong makatunan apan ang gipunting yun sa mga mensahe nga directly yun nga gipasabtan yun ini ang mensahe alang sa Philadelphia no kay mamagin siya nasulat yun Brother Eddie no sa mga nga teksto muna nga Okay. Last. Sa to pa, last nang, ang 7 ka iglesia, naglangkob na sa tanang iglesia. Di lang kaya ang 7 lang di ay. Naglangkob na. Sila gisultian pero nagsimbolo, naglangkob na sa tanan. kabayan na ng 7 ka iglesia wa pa po ko ka tukian na no kay diri pa man akong i-focus po Brother Eddie kana lang no. Okay, sige, sunod. Asa rin ito speakers. Okay, salamat sa imong tubag Brad Nicolay og ni sayang pangutana ni Brad Eddie Balodo. Okay, karon ari sa atong oras alas 4:30 sa kahaponon. Ako ni i-open Was brought to you by ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique Toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay mas alaga, mas protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique Toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay mas alaga, mas protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified world-class quality. ACS. Open na ang Jelico Hardware na sila nahimutang sa National Highway, Lower Turno, Dipolog City. Dool sa edipisyo sa PhilHealth, nangita ba kamo og kompletong mga materyales sama sa konstruksyon, plumbing, electrical, paints and hardware supplies o kasi-klaseng mga power tools ug machineries? Jelico Hardware na ta. Naglisod ba kamo og parking sa sentro? Uy! Daghang parkingan sa Torno. Adto na ta sa Jelico Hardware, National Highway, Lower Turno, Dipolog City. Kita-kits! Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa pamilya, i-shield mo. Laban ng patibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% sa bacteria ug virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mayong adlaw mga kaigsuunan, nangita ba mong lugar nga sulit kayo ang inyong kaon? Ayaw na paglangan, kaya niya na ang pinakasulit nga buffet experience din sa Dipolog. Atong bisitahon ang H&S Food House, ang bagong tambayanan sa mga food lovers. Imagine ninyo ha, sa kantidad nga 399 pesos, makatilaw na mo og anli lechon, anli seafoods o daghan pang lami kaayong putahe. Kung mahilig ka sa seafoods, naa sila shrimp, crabs, fish ug ban pa nga swak kaayo sa inyong panlasa. O niya syempre, dili mawala ang paborito sa tanan, ang ilang juicy o crispy lechon nga siguradong makabusog ug magbalik-balik jud ka. O para mahuman ang inyong kaon sa presko nga paagi, alapod sila nakaranglaing klase sa prutas, perfect kaayo pang refresh, perfect kaayo diri para sa barkada, pamilya, date ug bisan unsang selebrasyon. Open na sila karon, so dali na mo. Sa 7 a.m. hangtod 9 p.m. sila mo alagad kaninyo. Sa 7 a.m. ngadto na sa 9 a.m. aduna sila only breakfast para kaninyo. So unsa pa inyong ipangita? Adto na mo sa Arellano Street, corner Aguilar Street, Miputak, Dipolog City. Pwede po mo contact silang page para sa reservation of enquiries o pwede mo tawag sa cellphone number 0970-376-9889. Sulit, busog o lami. Diri na ninyo makita sa H&S Food House. Tara na, kaunta! Dialogo sa kamaturan. Okay, padayon ta sa atong
dialogo sa kamatuoran atong kaganina atong kuan ang piniling nasod sa iya pagutana. Ang iyang pangutanon karon mao si Lord John kay parehas man silang duha man silang affirmative. Si Lord John pod manang si Eddie Balodo bali duha ka tawo iyang questionon kay puros man ni affirmative then siya ang negative. Okay, bla Eddie Balodo sa imong So salamat na Brad atong angkor host karon nga Brad John Badal. So for clarification ng ato dili man ni debate, sharing os dialogue ni siya. dialogue. So nahulog lang na yung negative ug affirmative aron pod nga walay kuan o ang ato lang nga is pagtuki lang gid siya. Yes. So pangutana ni Brother Lord John, matod nimo nga ang bag-ong ngalan nga gisgutan is katong Hesus. Okay. Akong pangutana, kay ang bag-ong mangalan kay Hesus man, unsa may karaan ngalan Hesus? Nga ako ang punto na to ganina nga giganlan na. So kay ang Diyos nagsugo man sa anghel nga nganlan ang bata og Hesus. Mo tong ningsamit ko sa Mateo 1:25 nga dili na ta maglibog og unsa pay bag-ong ngalan tungod kay ginganlan naman. Mateo 1:25 ang anghel man gyud niingon nga nganlan mo ang bata og Hesus. Ningsamit po ko sa Lucas 24:30-31 kay ang mga ang duha ka tinun-an nakaila mapud sila. Okay, sunod pangutana. Brad, matod pa ni Brad Nicolay ganiha nga wala hinganli. Nya ikaw gihinganlan. Asa may insakto ana? So at ang ato ang tubag dili man sumpaki sa kang Nicolay. Oo. Kay ngano man ang simbahang Katoliko wala siya mo na pagtulunan sa simbahang Katoliko nga wala mi ang amo ang stand wala mi nagtumpok diha og tawo. Ang akong pagpamahayag ako lang gipamatud-an nga duna ni ngalan og nailhan gyud kay ang gigamit itong termino doon na may bag-ong ngalan pero wala man nagpunting wala man ang pamahayag ni Brad Nicolay ang pinadayag wala nang gisgot og tao nganong ningingon man ko nga ako man gipaklaro nga kuan kay na may mabasa nga ginganlan naman. Okay, sunod pangutana. Matod pa nimo wala hinganlig tao. Sa sulti sa anghel kang Juan nga giingon ni Hesus sa anghel sa ipasulti kang Juan, giangko ni Kristo matod pa niya ug ang akong kaugalingon bag-ong ngalan. Pangutana nga persona sa tao daw dili? Ang atong tubag niya siguro balik lang ta sa pangutana no kay wala sige. man ta na mahayag ana. Lagi pangutana for clarification lang. Sunod pangutana. Matod pa nimo ang bag-ong ngalan Hesus. Pangutana, sa may karangalan Hesus? Baligon ako. Kay murag wa mo maklaro god. Ang akong For clarity, patinaw lang ako gamay ha. So pa naay bag-o, kay na may bag-o, di may tabo nga way karaan. Walay daan. Kay liso pug mo assume og bag-o niya wali awa magig karaan. So for clarification lang. Unsa may karaang ngalan ni Hesus kay mao makana ang bag-o ngalan ni Hesus pinadayag. Akong balikon, ang akong statement wala ko ning ingon nga ang bag-ong ngalan Hesus kundi ang ako dili na ta mo ingon nga dili na nato ignon na direct na to nga tao gina sa atong panahon karon kay ang anghel niingon naman ginganlan na ang bata og Hesus. So mo na atong termino wala ta ni ingon nga ang bag-ong ngalan Hesus kay wala na moingon tagkaraan dili man pud wala man pud ni ingon ang wala man po mabasa nga ang Hesus karaang ngalan kundi ang anghel igo ra gyud ning ingon nga gisugo siya sa Dios Amahan nga ang bata nganlan og Hesus. Okay. Wala ta nag-ingon nga ang bag-ong ngalan ni Hesus. Sunod pangutana last. Last. Nganong miingon man ka nga ang pinadayag 12 ganyan lakbitan man naka-record man gid na nga gihinganlan na nga dili man na tao diha nga gihinganlan na nga mao man day nang ngalana nga gihinganlan nga bag-o. Ngano ingon man kana nga dili man di ay?
niya wala gyud ko ning angat ang Kaya gigamit man nimo ang Mateo 1 god. Di Mateo mo man gi-connect 1:25, dito sa pinadayag. ang atong ipaklaro nga sumala pa sa uluhan gyapon nga akong gigamit ang mensahe sa alang sa simbahan sa Sardis na pod atong gigamit na. So mao na nga nagpaklaro magsimbahan, so man na ang ining sa akong balikon dili na ta maglibog pang mangita tag bag-ong ngalan tungod kay Mateo 9:5 ang anghel niingon magyud nganlan mo ang bata og Hesus. Mao ra atong statement, wala ta ningon ang bag-ong ngalan kay wala atong i-correct gamay nga wala punta nagwali diri nga dunay karaan nga ngalan si Hesus ug dunay bag-o. Basta ang ato ang gigamit Mateo 9:5 nga ang anghel ning kumpirma nga nganlan mo ang bata og Hesus. Okay. Okay. Salamat. Salamat. Okay mga igsoon, daghang salamat sa inyong mga question and answer. So, ato na pong ihatag ni Brad Eddie Baludo ang negative side nga mga statement. 10 minutos sa 10 minutos. Okay. Ang tema matud pa dito nga pinadayag 12 nga dunay kagulingon bagong ngalan, may new name, may yaangko niya may ang anghel gisugo ni Jesus dito kang Juan nga ipasulti sa 7 ka iglesia nga ang magbadaogon himuon ko nga haligi da sa templo sa kon Dios ug di na sa magagula niini ug igasulat ko di og mana ug igasulat ko di kaniya ako lang specific ang akong kagulingon bagong ngalan. So doon siya bago. oo. So klaro og tinaw kaayo nga giangko ni Kristo nga akong wa ina nga wow, wala man na ang kuna ni Juan nga iyak siya na ang anghel nagsulti na di ba po mingon ang anghel mo yung magungalan kay ang anghel gisugo ra man na sa siyang sa atong Ginoo. So ang Ginoo, ang mensahe sa Ginoo, ang mensahe sa anghel sama sa mensahe sa Ginoo. Ingon ana og sabto na to nga ang gisulti sa anghel mao ti gisulti sa Ginoo personal. Nga giangko niya og ang akong kaugalingon bag-o nga ngalan. So doon Ngalan lagi yun ni Kristo. so doon lagi ngalan nga bag-o si Ngalan ni Kristo. Kristo. O lagi okay ako sang kutuwason Brad. Naagay bag-o si Kristo nga ngalan. Kay giangko naman niya masabtan naman gipod nato na pero way ngalan nga gisgutan sakto ni gisulti ni Brad Nicolay giniya walay ngalan kay ministeryo mong gunang kuana dili kay nato pa masabtan pagkakaron kay tungod kay kana god gitago man na nga ngalan. So kana siya implicit na dili direktang mabasa pero masabot na to nga naay ngalan nga bag-o si Kristo. Yeah, so person gina na human being gina ngalan gina sa katao. Person god gilisod po si Kristo way lawas. Lisod po ng ngalan sa tao og way lawas. So masabot na to kung law magitog nag-anagot tay pagdawat sa pulong. So depende na to og unsaon na to na pagkuan, depende na ninyo og sa amo. Pero sa amo human being person gina sa nana sa nas new Greek lexicon testament mabasa na niya nga kanang person is human being nasa ngalan so sa katao tao gina persona. So karon kini ngalana kay ministeryo man ni ngalana unsaon man ni siya pagkahibaluan nga mahibaw-an ang ngalana kaya ang uban miingon nga sa langit pa na mahibaw-an dito pa na sa bagong langit o bagong yuta unya ngano man ang mga piniling nasod nagpamatuod man og naibagong ngalan mo nang ngalana nga wala pa man ta sa bagong langit o bagong yuta wa mo na ipahibalo. So kung atong lantawon ang balaang kasulatan sama sa panghitabo ni Hesus wala ginahibalo ato nga siya di atong Mesiyas siya to ang Ginoo siya dito ang Ginoo. Oh so di ba? So giunsa man pod pagpadayag ni Kristo pagpaila ni Kristo ang iyang mga apostol. Kung atong lantawon si San Pedro sa Mateo 16:17 gipadayon si Pedro ni Hesus pinagi sa Espiritu Samahan wala kaniya gipadayag pilagi og tao so pinagi sa Espiritu. Si Pablo pod gipadayon si Pablo personal si Kristo nagpadayag kaniya nga sa dihang aton tayo masabuat ni Espiritu na si Kristo ato kinikayab naman sa langit
natumba si Pablo sa utuntutok o miingon siya ang Ginoo, Saulo, nganong ginalutos mo ako? Ingon ng si Pablo, si Saulo, nga ikaw di kini Ginoo, ikaw di kini Hesus ang akong ginalutos. Ang pangutana, asa man si Kristo ato? Nana sa sulod ni Pablo ni kunsad na, ipuyaan na siya. Kaya ang tao timblo man sa Espiritu. Nakigsulti si Kristo dito kang Pablo. Muna giingon sa Ezekiel 2:1 ug 2 nga, si Ezekiel, ningon ang Dios, tumindog ka tao, og ako makigsulti kanimo, og ang Espiritu sa Dios naa sa sulod kanako. So, kining pinadiya Kris 12 kung atong lantaon ministeryo ni ngalana. Kung dili ka ani padagan personal sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo, Juan 15:26, ug inig-abot unya sa Espiritu Santo sa kamatuoran, siya mao ang magahimog panghimatuod mahitungod kanako kanang bagong ngalan. Kay ministeryo man na. So ang pangutana kay ministeryo man, ang Ginoo dili ba sa pwede magpadayag siyang kagulingon, magpaila siyang kagulingon na sa bagong ngalan. Dili ba pwede. Kung gustuhon sa Ginoo nga akong ipadayag ang akong kagulingon kaniya. Kay sa pinadiya Kris 12, amo gyud ang kunon nga wala gimi nagpamatuod og mabasa na sa Biblia. Tinuod man na. Muna og pangutanon mi asa mabasa o wrong na nga daan nga pangutana kay wa man among pamatud Pero ang among pagpamatuod garon hibalo man pinaagi sa Espiritu. Unang-una, mga pinili, gikunsaran sa balang Espiritu Santo, gipadaygan mi sa Amahan, o mismo sa Espiritu ni Kristo, o sa balaang mga manulunda, Espiritu Santo, nga gipadayag sa mga pinili, gipailagid na sa mga pinili personal, sa mua kinsa na ngalana, kanang ministeryo nga ngalan sa pinadiyag Kris 12. Munang nakapamatuod mi, ang nagpahibalo na mo ang mga balaang Espiritu Santo. Dili tao. Maunang nakailami sa ngalan o sa bagong ngalan ni Kristo. Munang sama ni Pablo o ni Pedro, nakaila sila ni Kristo, nakaila sila ni Jesus, pinagi sa Espiritu ni Kristo, Espiritu sa Amahan. Di ba? So, maglagyo ba ang pagpadayag o ang kaagi sa mga apostol sa mga pinili? Di ba magkalagyo, magdugol rin na. Di ba nagsumpake? Nakapangutana, kisa may natuon ni Pedro, kisa may natuon ni Pablo. Wala. Tungod kay ministeryo gutong ngalan ni Jesus. Wala ay nakailato ang 12 ka apostol kay gipadaygan sila pinagi sa Espiritu. Mao po nay kahimtang sa mga pinili. Sa diha nga daygan na ka si ang kagulingon Isaiah 52 versikulo 6 matud pa didto atong basahon ang Isaiah 52 versikulo 6 matud pa diri mga kaigsuonan. Tungod niini ang akong katawhan makaila sa kungalan. Busa sila makaila niadtong adlaw nga ako mao siya nga nagsulti. Ania karon mauman ako. So kung padaygan na ka sa Espiritu Santo, pinagi nga mukunsa nimo ang balang Espiritu Santo, makigsulti siya nimo, isulti iya kang pailhon, pinagi sa damgo o mga pananawon o kanang Ginoo mismo personal nga makigsulti sa imo. Walay taong makatuo ana. Kaya ingnon kanila nga abot-bot na pasag Espiritu sa dautana or nabuang na ka. Di ba? So, mo po na kaagi sa mga apostoli sa una. Kaya si Kristo gani nga nagpagulag mga yawa, gina gani sa giyawaan gani. Ikaw, anong nagpakadiyos mga nga tao ra ka sa Juan? Nga tao ra man ka, napihon na gigana mo, giyawaan ka na yun. So, way makatuo nimo. So, imposible kayo. Gawa sa taong sulatan niya. Nang pangutanaw, saan man ang pagsulat? Kanang ngalan. Kaysa pinadiyag Kris 12, matod pa dito, og isulat ko diya kaniya ang akong kagulingon bagong ngalan. Kinsa man ang kaniya? Kitang tao. Juan 14:16-17. Nga, ako mga muyo samahan, aron kamo paghatagan og laing manalaban. Nga makig-uban ka ninyo hanto sa kanturan. Kansang ang kalibutan dili makadawat, kay ang kalibutan di makakita ni makaila kaniya. Apan kamo makaila o makakita kaniya, kay siya mo puyo man diya sa sulod kaninyo o manaa kaninyo. So kinsa nang kaniya kitang tao person. Kung kinsa ang piliun sa Ginoo nga pailhon niya. Mo na Espiritu Santo nga mag-uban nato kanunay. Nga nagpaila nagpadayag na sa ato ang Ginoo. Mo na nga ang pagsulat kaniya is pinaagi sa Espiritu. Wala ing na nga og isulat ngadto sa Biblia.
So kung mangita tag asa mabasa sa Biblia, di gina na to mabasa kay wa man ning nga og isulat ko sa Biblia wa man. Isulat ngadto kaniya man. Yon sa akong pagsulat pinagi sa espiritu. Muna nga pinagi sa espiritu sa Juan 14 Juan Hebrehanon 10 ug 11 ibutang ko ang ako mga kasuguan sa ilang hunahuna ug sa ilang mga kasing-kasing. Usab, igasulat ko kini ug ako mahimong Dios nila ug sila mahimong katawhan nako. Ug ang matag usa kanila dili na magatudlo pa sa iyang isig kalungsod ni matag usa kinanglan magatudlo pa sa iyang igsuon sa pag-ingon. Ilha ang Ginoo. Kay ang tanan makaila naman unya kanako sukad sa lagaming gamay kanila hangtod sa labing dako lakip ang ngalan ana. Kay di lang kay kasuguan. So, kung imong lantahon igsuon ang balaang kasulatan dugangan nato sa Juan 14:21 matud pa dito ang nagabaton sa akong mga sugo og nagatuman niini kini siya maong nahigugma kanako og ang nahigugma kanako paghigugmaon sa akong amahan og ako mahigugma kaniya og magapadayag sa akong kagulingon ngadto kaniya. So kung padaygan na ka ni Kristo sa iyang kagulingon makaila na kaniya. So mauna nga kami mga pinili di gimi maulaw nga mopadayag sa ngalan ni Paulino kay Gapay nga siya gud ang siya gid ang bag-ong ngalan sa tong Ginoo. So unsa may ilhana unsa mapag-ila sa Ginoo? Ilhon ba sa pinagi sa ngalan? Dili. Ilhon siya pinagi siyang binuhatan. Juan 14:11 kung dili kamo motuo kanako nga ang amahan ni anako nantuhui ako ninyo pinaagi sa akong binuhatan sa iyang good manners and right conduct. Unsa may kinaya ni Kristo? Roma 15:7 madinawaton sa tanan. Asa man namo na nakita? Diha kang Santo Papa Paulino koy Gapay. Unsa pa gyud? Mateo 18:21-22 si Kristo nagdala 490 ka pasaylo. Asa man namo na makita sa ngalan? Diha kang Santo Papa Paulino koy Gapay. Unsa pa? Buhat 4:32 ang tanang butang gipanag-usahan. Asa man namo na makita karon? Diri lang sa bag-ong ngalan Santo Papa Paulino koy Samora Gapay. Okay. Dagan pa. Sige, Daghang salamat Brad Eddie sa imong mensahe mitungod sa pagpailan nimo sa bag-ong ngalan ni Jesucristo. Karon question na Brad Nicolay, question ni sa piningasod. Bali Brad, kani aron is mo question like 5 minutes dayon. Sige. Mo summary na lang ta diretso ikaw mo una Brad no. Og summary iniguman sa 5 minutes na question kay labi na napud siya program sa podcast no. Si Conrad Lodyon. Kung po niya sa summary tamong tabangan no. Ako sang yatag ni Brad Lodyon no ang pangutana una ay So, ako. muna nga paggamit nimo sa Isaiah Brad kaning ang Dios nga ako magigsulti kaninyo kinsa man Asa Isaiah sa sa Isaiah kinsa man ning Dios nga unsa ang magigsulti bersikulohan man? katong 52:6 nga imong gigamit kinsa man ning Dios nga magkigistorya Ang makiistorya ang Dios, ang Dios, ang Espiritu sa Dios, amahan ug sa anak kana mo na. Wa may lain na. Kay wa matelaing matudloan na diyon. so bot pasabot ang magkigistorya ang Espiritu asa man nga kapitulo ug bersikulo nga ang kining magkigistorya ang Espiritu ni dili ni si Ginoong Hesus. Ang Espiritu dili maoro man na. Kinsa man ang Espiritu dahil si Ginoong Hesus man na. Dili, ang akong pangutana, ingon magug ka nga ang magigistorya sa iyang katawhan ang Espiritu Santo. Asa man mabasa nga ang Espiritu Santo may magigsulti, dili si Ginoong Hesus. Kung atong lantahon sa balaang kasulatan sa Juan 15:16 ug imong sabton matud pa dito ug inig-abot unya sa Espiritu Santo sa kamatuoran gisulti na niya sa Espiritu siya mao ang magahimo og panghimatuod mahitungod kanako unsaon man paghimatuod niya kundi sa may sulti mo na yung tubag na ko nimo Follow up. ano Sa pinadayag, kinsa may nagsugo ni San Juan nga isulti ang iyang nakita. ang manulunda una ang sentro ang Ginoong Hesukristo sunod ang manulunda iyang gisugo ang maanghel so ang sulti sa anghel mo titingog sa Ginoo dayon. So, salamat no kay ganina ingon ka ang Espiritu Santo karon sa Ginoong Hesukristo na pod. Okay, kuan man na amahan, anak ug Espiritu Santo bi ana.
Tulo bida kay tulo wala na mo tong bida na to ana. So sa ato pa, duha day ang tubag, ang Espiritu Santo o si Ginoong Hesus. Una sa Matthew 16:17 nagpadayag kang Apostol Pedro ang Amahan, Espiritu Samahan. Ikaduha, buhat 9:5 ang nagpadayag kang Pablo si Espiritu Gud mismo ni Kristo. Ikatulo, Juan 15:26 ang Espiritu Santo mo nagpadayag pod. Di okay kayo. So, ang last na kong pangutana, sige. kay namang kay sa inyong wali, doon na may bagungalan. Ang pangutana nako, nasayop day ang Dios sa diyang gignan niya ang anghel nga nganlan mo Hesus ang bata. Doon na nang kay bagungalan. Okay. Naghisgot man tas bagungalan. So ang akong pangutana, kay nagingon man ang Dios nga ngadto sa anghel gisugo man nga nganlan mo ang bata Hesus. Nasayop dito kay doon na po may bagong ngalan. Okay, ang tubag wa gyud masayop ngano man. Kay ang Mateo kanus man nagisulat naman na dagway sa mga 32 atong basahon diri sa Aluyobe. Nya ang pinadayag 96 AD man na. So dunay gap sa panahon. Sa kanang Mateo og bisag kaning buhat atlaktud na to kanang buhat 4:12 wala na ilaing ngalan nga makaluwas Hesus. Kanus aman ang sulat 61 AD. Karon ang pinadayag 3:12 na napoy bagong ngalan si Kristo. Kanus aman na sulat 96 AD. Sa ato pa kanang Mateo og buhat sulat ni Lucas kanang time wa pa gipadayag nga dunay bagong ngalan si Kristo ana anang mga tuiga. Pero pag abot sa 96 AD na bagong ngalan. Kanus ana nahitabo 96 AD na. Gipanagna ni Apostol Juan Mihador. So, kung sa buhat 4:11-12 sa nasulat na 61 AD, 96 AD pinadayag, pila pa katuig ang mulabay? 35 katuig. So, wala pa gid na. Di ba? Wala pa gid isiguti ng bagong ngalan kay Hesus pa gid. Bisa na mga apostolis ang ilang ipamatod Hesus gyud. Okay, daghang Watay salamat, supak. Brad Eddie. Ako na question lang. Si Brad Nicolay na napoy do ka question sa Sige. agikan ni sa affirmative. Adto Okay, sa- Brother Eddie, no, nga, hisgot man ka nga sa 96 AD, doon na paghingalan nga sa bagong ngalan, no? Bagong ngalan. Unsa man yung ngalan nga, kwan, Ha? ngalan na yun sa, kwan. Usay ngalan? Oo. Oo. Okay, para na mo sa kanang pinadayag 12 wala pa na matuman ng dunay ngalan nga gibutay wa magini ngalan riya. Pero para na mo exclusive bang gud na. Para sa mga pinili kanang ngalan na wala na isulat sa Biblia, ministeryo man na. So igitug-an na gipahibalo na sa mo pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Sama sa pangitabo ni sa una wala pa ng Biblia ha. Wala pa ning King James version. Ang gigamit sa mga Hudyo sa una basahon ni Lokot mo nagigikan sa mga Hudyo. So wa gani Hesus ito ngalan, di ba? Wala yung ngalan Hesus. Pero ngano nakailas sila ni Hesus pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. So ingon anak pod diri sa amo. Ingon anak pod. Okay, salamat Evan, no? Oo. Bali, ipadayagan mo sa 96 AD, no? Anang bahin sa bagong ngalan. Adili, wala mi padayag sa 96 AD. Ang pagpadayag na mo individual sa pag-ako lang personal. 2011 April 11 ko na ari ko pinili. So sa kong side dili man tanan nga pareho gid mi. Nung kanus agi tawag. Di ba? So dili pod 96 AD. Sa ang panagna la na kanus agi sulat. Okay. Panagkanos agi sulat ba ni Juan sa Patmos man na dito sa kuan. Sa kabahin sa pagingon og bagong ngalan nga si Paulino Ungkoy Agapay, direkta bagyon nga gisgutan sa panadayag 3:12 mabasa bagyon dito politra nga si Paulino Ungkoy Agapay ni kay kuan man gyud diha man pud tang magbase gyud, no, sa mga kuan. Salamat sa pangutana no. Wala ni nga pag dugang ninyo pagsabot lang, no. Okay. Para na mo agi pud mi magdugang. Ikaduha, ang among pagsabot dili among kagulingong pagsabot kun dili pinagi sa espiritu gyud. Ang tubag dili direktang mabasa litra po litra kay implicit man na. Kaysa 2 Pedro, unang 2 Corinto 1:13, dunay mabasa nga implicit o explicit. Dunay mabasa litra po litra o dunay po masabot nato. So ang masabot nato diha ngalan lang, bag-o nga ngalan pero wala specific name. So diya ra taman. So para na mo ang nganong nakailami tungod kay
pinagi sa Espiritu Santo lagi para sa pangitabo ni Pablo, para sa pangitabo ni San Pedro nga nakaila sila ni Jesus bisag wala na mabasa sa ang ngalan ni Jesus sa basahon sa mga Hudyo. Nakaila sila sa Ginoo pinagi sa gahom sa Amahan, sa Espiritu ug sa Espiritu Santo ug sa Espiritu ni Kristo ug sa Espiritu Santo. Kana bang padaygan sila sa kaugalingon kinato example ikaw kung pilion ka sa Ginoo pailhon jud ka sa Ginoo. Pinagi siyang gahom nga mukunsad sa nimo mahimo kang saksi din pakit-on kag panan-awon unsaon makas dadamgo or makigsulti bagid ang Ginoo mo personal mo tuo mapud siguro tanang ang Ginoo makigsulti nato kay sa Biblia ang mga propeta na makigsulti ang Ginoo pinagi sa mga propeta biya di ba? Oh, di ba? Okay, last na lang nga question, no? Sa Buhat Kapitulo 2, ako lang po na kay Gingon malig pagkunsad sa Espiritu Santo. Okay. Ang mga apostoles o ang mga Birhen Maria o ang Ginoong Jesucristo, nasuldan sila sa Espiritu Santo. Yan nag-istorya siya ang mga lain-lain mga panulungan. Naabay mabasa sa mga nga teksto nga nagisgot yun o Ungkoy Paulino Agapay kay ipadayon magkata sa Espiritu Santo. Okay. Ang tubag uro nga pangutana. Kay mingon tag naabay mabasa, wala ganila mo pamatud nga mabasa Biblia na pangutanon nino tag naabay mabasa. So medyo ko na struman na, di ba? Wa man na mo pamatud So dili pwede pangutana. So ang ato na lang, ang angay na mo ipangutana kanong nahibaluman mo anang ngalanang wa man sa Biblia. So ang ato na ang pagdawat na lang ana og dili. So para na mo ang Buhat 2 nagsutig lain-lain pinulungan. So panahon sa Pentecostes. So ang subject niya is ang Ginoo gyud, si Jesus gyud. Na wala pa may bagong ngalan ana. Kay ang pinadayag dito pa man sa pinadayag na. So wala pa di ang ilang pagtuo pagwali dito sa panahon sa Pentecostes si Ginoong Hesus gyud. Kay ug atong basahon ang Buhat 2 o Buhat 4:12 dug ora bi ana. Naman na sa 61 AD gisulat. Dayon. Okay, mano to ang pangutana. Atong oras alas 5 sirado sa kapunon. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mga kadipolog, nangita ba mo lugar nga makapahimong mas gwapa o mas marelax? Bisitaha ang Element Beauty Salon and Spa. Ipaluyuhan o gipakuskat sa EJ Agribit Trading Corporation nga gipinaggiyahan sa mga bihon na tagdumala, Madam Emma Motia. Karon, ana-ana sila sa bagong lokasyon, EJ Building, tapat sa Provincial Capital Building, Dipolog City. Gikan sa hair, nails, hangtod sa relaxing spa treatments. Ana-ana tanan sa Element Beauty Salon and Spa. Maayong serbisyo, eksperyensyalong staff, presyong suwak sa tanan. Unsa pa man inyong ihulat, adto na ta mga higala sa Element Beauty Salon and Spa sa LG Building, tapat sa Provincial Capital, Dipolog City. Para sa booking sa appointment, tawag lang sa 0935-232-5260. Element Beauty Salon and Spa, hindi ang katahom o kahupayan, maangkon yun nimo. Element Beauty Salon and Spa. Goodbye to me, Hello, right for blue. Isang labatan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang component polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid, I promise to buy you one.
para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White rose papaya. Puti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White rose papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Dialogo sa kamaturan. Okay. Padayon ta sa atong programa Dialogo sa Kamatuoran. Ang una Summary siya ba? Sila kuan, kamo sa Mari. Ako may last. Kami mo sulti karon si Brad Eddie Baludo sa kuan sa yang summary sa negative side. Ako. Okay, salamat. Salamat kayo sa mga naminaw, so kintig paminaw. Kamo na mo tibang-timbang bain sa pagpamatuod no karon nga mahitungod sa amo ang pag-ila. No, di as bagong ngalan. So medyo respect lang gyud sa ato ang mga pagtuo, puro sa among pagtuo kana ra gyud nga lana. Sa inyo Nga gipadaygan gid mi mga piniling nasod nga mao gyud ang ngalan ni Kristo. But pasabot nga kay ang espiritu ni Jesus Christ dagit sa among pangulo. Kay diha na mo makita ang kinaiya ug batasan ni Kristo. Magnunot maguna sa tawo yun. O nagid niya ang Dios. Siya gid kung mo nang ikatulong lawas nga gigamit sa tong Ginoo. Mo na nang lawasa ang gigamit niya. Nagid niya ang Dios. Mo nang sa Juan 10:30 ako gamahan usara. Nahimo silang usa sa hunahuna o kasing-kasing o binuhatan. Nga makita nimo ang kinaiya ni Kristo sa una sa Israel. Bisag wa ta kasaksi, wa kita personal, ang atua ang nagpabilin, ang iya na lang sa mga sulat, unsay kinaiya ni Kristo, unsay binuhatan ni Kristo, pinagi sa sulat sa mga apostol. So, tsuri ang Bible. Pero sa aktual, kinsay atong matudlo ana. So, diri ginamo na matudlo di as bagong ngalan, Santo Papa, Paulino Kuigapay, kay ang Biblia god wa mata ka sudong gid dito sa mga aktual gigapanghitabo ni Hesus. Ang mga apostoles mo yung nakasinati man ana. Munang ang bilin na lang ang kinaiya ang batasan ni Kristo nga makita nato sa Biblia. Kung ilhonan mo ang Ginoo, saan mo pagilang Ginoo? Sa una mga Hudyo bitaw, wala sila mangita kang Hesus ang nga kanang kaluyo nga personal nga kaluwasan nga motuo sila, nangita sila pinagi sa pagkaon. Okay, gusto sila nangabusog man sila. Ang uban pinagi sa mga milagro mo lang giapas, pero sa pagka personal nga kaluwasan sa atong Ginoo sila mangandoy ato. Mo bitaw nga 12 na lang ka apostolis ang nagpabilin. Ang uban nangatras na nangahawa na. So, kung imong lang taon, unsa may kinaiya ni Hesus kung mag-isgot ang Kristo? Ang kinaya ni Kristo, una lagi ka na. Mateo 18, 21, 22 nga, nagdala sa 490 ka pasahilo. Kinala nga, kung magpamatuod mi, kasamong side, kung magpamatuod mi ana, kinala nga, kanang ngalana among gituboy, makita po ng 490 ka pasahilo anang ngalana. Sa magnunot gina sa among gitudlo. Pero kung ngalan ni Paulino Kuigapay nga among gipailang nga niya siya ang bugtungan, siya ang nagdala sa bagong ngalan, kung wala gani magnunot ang kiniyag batasan ni Kristo, dili gina mao ngalan na. Di ba? Mahulog gid piki. Pero kung makita gani ang kinaiag batasan ni Kristo anang ngalana, di ta pwede makahukom na. Ngano man, wa mata ka kita, di mata kita espiritu yun. Gawas kung bakit-on kita. Kuyaw man ang mampulong-pulong ka niya, wa ka kahibalong nga, di ay basig og sa katapusan, basig ang Ginoo na dito imuhang gikatubang. Nya wala ka kaila kay lagi tao ra gud imong nakita. Sama sa Ginoo sa una ni Jesus nga ay lang nakita tao ra pero di ay mo na dito ang Ginoo, ang Dios Amahan nagpuyo siyang sulod. So unsay kinaiya? Nagdala sa 490 ka pasaylo, unya Roma Quezon City, madinawaton sa tanan si Kristo. Asa man namon ang makita? Diha lang sa bagong ngalan, Santo Papa Paulino Kuigapay. Kita mo nga sa una, di kita mo daot mo sa likwid, di sa mo ka kadungog niya nga kadungog ka masakitan ka siyang istorya. Di sa mo musultik pasakit nga masakitan ka. Sunod, buhat 4:32 ang tanang butang ipanag-usahan mo ni tudlo ni Kristo sa 12 ka apostol. Asa po na nato makita diri lang sa piniling nasod. Kinsay nagdala ana, kinsay naghimo nagtudlo ana ang bag-ong ngalan. Unsa pa gyud?
Daghan kayo. Pilipos 2, nagpaubos sa siyang kagulingon. Wala sa muangkon nga siya Dios. Iyang gihawasan iyang kagulingon. Si Ungkoy Agapay, wag na mo claim. Sukad pa sa sukad sa una nga siya ang Dios. Siya si Kristo. Di na sa muangkon siyang kagulingon. Ingani, kung nakapas pa ni si John Banal, mingon nga ni sa sauna, ako kinsa ko, Unggoy, Ukoy, ako ra gini si Ungkoy Agapay ra gini. Di gid sa Nakakita ko niya pero ako. di gid sa muangkon siyang kagulingon nga Dios sa kamera kapag kakaron. Pagka wala na siya, diha na nga naglihok na ang balang Espiritu Santo pagbuot sa man nga di na among kagulingon nga among sa ipadayag. Pagbuot na sa Dios, lihok na sa balang Espiritu Santo mo nang sa pagkakaroon pagkananamo, ako nang ikasulti sa uban nga di ta pwede makahukom kay aya na sa pala judgment kay ang hukom naraman sa Ginoo kay magdisod ng hukom tayo basig ti Ginoo na gid na ang imuhang gisultig dili maayo, di ba? Pa pulong-pulungan nimo sakit kayo niya ang amahan di ba makasugot gayang anak pasipad-an siya nga kita ordinaryo na tao. Ang ato diya nga kung natay lawom nga kaalam, so kinala nga balance, dili ta pwede nga muhukom dayon, mujudge dayon, dili po nato dawaton dayon ato sa paminahon, pamation kung tinuod ba nga siya gid ang Dios. So sa Juan 14:11, matod pa dito nga ilha ko ninyo pinagi sa kong mayong binuhatan. Kana ra gyud. Ngalan ni kag Ungkoy Agapay dili sa ilhon sa ngalan. Ilhon sa iyang binuhatan. Pero doon ay ngalan. Doon lagi siya ngalan. Kaya di po may tabo nga kanang tao imong gipailaw way ngalan. Di ba? May siya ngalan. Blanco, way ngalan. Basta itudlo na kanang tawanan, way ngalan. Di sa po na. So, ingin na. So, diri sa amo, kadara. Pinagi sa balang Espiritu Santo, gipamatod-an ang mga pinili, kunsaran, gipaila ang mga piniling nasod. Kana pinagi sa ikaduha kanang sa among mga balyan, suruhano balyan. Kana gipadaygan po sila sa Espiritu Santo ug samahan. Nga sila panagna sila kana among mga balyan suruhano nga dunay puso diwata nga magtapok og magtigom og mga tao. Matud pa nila nga kana siya sa Bisaya pabugtong anak. Kay kana gud among mga balyan og suruhano sa mga subano ang ilaha bitong kuan inborn ka na bang murabag propeta o manalagna sama sa panghitabo nilang Isaya sa una nga nagtagna siya ingon ana mga manalagna sa amo matuman og mahitabo gina pero ang uban ang akusar sa uban sa mua nga amo gisimba gituan kahoy Dios bato daw ana unsa dili sa unang panahon mo na pagtuo sa ubang mga subano pero sa amo dili gyud wa may magsimba sa kahoy wa may magsimba sa bato kundi ang among gisimba ang Dios gyud mismo nga sa sinubano pa si ulay apo gumulang nga migsansa sa buglangit buglupa nga ang Dios amahan gyud nabuhat sa langit ug sa yuta mo ginaamo mo nang diri sa amo di gid mi maulaw mo pamatuod gyud makami sa amin sa una ingnon mi nangabuang ng mga pinili so ni mga pinili nga mga gwapo raw ta pero basta nailad gid sila sa tao nailad daw nailad pero okay ra kay ngano man wa masala masayon wa masala mahibalo kung masuko man ka nga ikaw may nasayod masuko di ka nga nagpasabot nga di ka tinuod nga masuko ka di ba so kung tinuod inyong ipamatuod so sila wa man masayod pasagdai sila inginana igsuon daghang salamat may angat sa po apo na gyud. Okay, daghang salamat Brad Eddie Balulo sa imong mensahe o imong kuan imong summary. Then question. Wala na. So, Brad Lord John. Ako yata ang kuan ni Brad Lord John ang pagsummary po no is magkuan lang yan magdungagay lang mi. Sige. Dahil una salamat mi ni Brad Didi nga gitugutan mi nga kami duha nga magtinabangay no kay sagad debate gyud usa-usa lang yun no. Wala po ni impeachment trial lang ba nga ay duha ka buwag daw abogado. So muna nga tumalikan nga kanang ang mga Hudiyo nakaila gyud sila ni Ginoong Hesus. Kay si Brad Nicolay ani may siya mubasa ani nga mismo dito sa iyahang uluhan sa iyahang ulo gingon man gyud dito Hesus hari sa mga Hudiyo. So nakaila ang mga Hudiyo. Ug diri ta moingon ta diri nga unsa may gingon kung moingon ta sa maing buhat pamatud-an
daghan kayong mahimo diring Kristo mga igsoon nganuman. Unang-una sa buhat sa mga apostoles, si Cornelio maing tao, relihiyoso og ang tibuok niyang banay. Tibuok pag yung banay. Ut pasabot kung ako po'y mo compute ani, mangita po kog kanang usa ka pamilya nga ingani pod ka relihiyoso. Naghatag og limos nya ang iyang kaayo ning abot na gyud dito sa Ginoo. Ang mga igsoon nga wala na to gikuana nga nagyon makita na to pero kadaghan mo kaayo god. Dayon dirita sa ingon si sa 1:4:1 ang matuod og susihan ninyo ang espiritu nga nagmando niya ng tawhana. Unsaon man pag ila nga ang espiritu nga iya sa Ginoo magwali gayod og magmantala nga si Ginoong Hesus ang Dios nga nagpakatao. Una nga tuang kuan. So mga igsoon nga atong gibalik ang kuan ganina, kaning gitawag nato nga gingon mo pud sa atong igsoon ila mo pong giangkon nga wala gyud kay mabasa. Pero makita sa binuhatan. Nang kung binuhatan pud ang ato ang basihan, ug ako po'y pa kuanon si Cornelio usa po ni siya kay naghimo man ni siya maayo. Unya ning abot pagyud sa presensya sa Dios. Mo na nga ang pagpasaylo pod kanang mahimo gina sa tao kon naagyon niya sa labi na kay makita mo po nato nila. Pero ang atuan lang yun diya nga ang gisgutan kay ingon mo gud ang atong igsuon nga sa side kay ang amo amang gud Brad kanang gitawag namo og exegesis. So mo to ang among mga pangutana base ra gyud pod sa gigamit nga mga kapitulo ug bersikulo kay kanang ang ato amang gud kining Biblia mangud pulong man ni sa Dios kung mo nang imong giangkon ganina nga wa gyud kay mabasa sa among pagpamatud pero pinaagi sa mga buhat. So siguro nakita ninyo pero usahay dili man po nato makita kung dili po na nato leader. Kay kung maingon po mi Brad nga kaning ang among obispo diri pwede pong may Kristo kay dili gyud nimo makita nga masuko manggihatagon. Unya naapod niya ang kanang gitawag og ang pagkamaninawaton kay kana si Bishop mingon magina siya nga kamuha kung naamoy kasiri nga mga dili katoliko kalumog yun ang pagkamaobsanon maninawaton mo nang siguro mo na inyong baruganan kay nindot man kay ingon man po na naman po'y mabasa na gud nga madani man gyud makapaba mo barog man gyud mo mga piniling nasod tungod kay ingon man si Ginoong Hesus pamatudi ang inyong gugma pinagis buhat. So mo nang kamo sakto po nang imong giingon nga kuan pero ang amo lang gyud kung unsa ang gigamit nga mga chapter ug verses kay daw naman po nagbasa ani nangutana ra pod mi mao ni gitawag na mag exegesis. So manano nga balik siguro muna kung Nicolay kay nasa giandam pod nga hanay may tungod pod sa atong tema. So nakita mo nang akong gingon nga kung magbase ta sa mga binuhatan daghan pong mga sa atong panahon karon kay ug ako po'y pakuanon o sa piniling nasod kana po siguro Danilo na po may kuan kay makita mo po nato. So mananon sa kang Brad Nicolay no. Okay, salamat kay Brad Lord John Obina. Ako dako sab ko nung kuan kiniibit ang pag-appreciate po ng mga kaigsoon ng pininasod. Labi na si Brad Danilo Agapay no. Walang padayon na mga delikado mga kuan nila. Pero malagi na nga dito matang punting yun sa tinuod yun nga simbahan no. O silang ang kuan ang pagpamit nako nga ang tulo ka ngalan no kay nagisugot magtulo ka ngalan ko diha sa pinadayag no atong gibasa 3:12 mo na nga kana do na po implied niya na no kay mogamit mo sa tag implied nagingon diha ang ngalan sa kong Dios gipasabot nga ikaw iya sa Dios no. Anya kung ngalan sa bag-ong Jerusalem ikaw lungsurano na sa langit. Nga pagingon og akong bag-ong ngalan kini nagpasabot og bag-ong relasyon nimo kang Kristo. Sa kalaang nga panahon kung isulatan ka og ngalan meaning pagpanag-iya na. No mo na nga maigsoon natong tigpaminaw na dili gyud ngalan ni sa kuan no kana ang maka-conclude ta ba nga kinsang laing tawhana gid ba no nga kuan mo na nga dili na to siya pwede nga atong dugangan no
nga magkonklusyon ta nga gipadaygan ta niya na sa Espiritu Santo. Mo to nga kaganiha akong gisgotan tong buhat 2 kay nagisgot mo to sa Espiritu Santo gud pod no. Ya gani usan tuod o wala sa gipamatuod pero ako lang po itong i-drive ang maong question kay nagisgot mo ang Espiritu Santo gud nagipadaygan. Muna klaroho na to nga tinuod ba gyud mo gipadaygan sa Espiritu Santo kay katong mga apostoles ug ang Ginoong Kristo ang Espiritu Santo man gyud ni kunsan no mo na nga ingana mo na ang diyan nagkukutom no ang ato lang magigsuon na may timbang-timbang niini. Then salamat po ko no sa tong kauban Brad Edie Baludo sa panahon po ni mo Brad no nga ni pambit po ka. Hindi pwede magka-samarin ka duha kay duha man mo. Pare no. Sila, na to lang ikaduang sa marin ni Brad Lolo. Lugi mo. Pili na. Duha man mo samarin. Sige murag na siguro kay Para Pili na. para fairness lang sa kawan. Okay na. Cinco? Maro yapon. Okay. Medyo og duha gud ka po. Medyo murag kan man no. Duha gud mo ni samari. So Pareha naman po gabahin na naman sa 5 minutos. gabahin na mo? Akong samari na pila mo to ka minuto. Pareha na po. Pareha na po. So like Additional lang po no. So ang summary niya bali 10 minutes. Dire na lang si 10 minutes o kuan 5 Additional lang minutes. og 5 matin na. Ha? Additional lang og 5 din kami mo 5 lang po me. Bro, siya, di na siya okay. Kay lahi naman eh. Pwede na 5 minutes. 5 minutes. Okay. Maigsoon. Nabot si Kuan kanang Douglas MacArthur. Douglas kan. Karon siya may padayon sa pag-istorya ni Close na kay man. Kuan ni Brad Lodo. Parehas na sila sa Kuan piniling nasod. Okay, Brad aning Douglas sa imong oras, imong panahon. Mag-start ako? Mm. Okay, maayong hapon na itong tanan maigsoon migala mga karunda. Sa walilangan una, atong pasalamatan ang atong halandong mga igsoon, mga Catholic Faith Defenders. Una, nag-host na ito karon Brother June Banal. Salamat. Ugo niya nga ito ang Catholic Faith Defender President sa Boca del Norte, no? Sola. Sa Boca del Norte, Inter sa Boca del Norte. Brother Nicolay Losiños. O usab sa atong halandong igsoon Brad Lord John Ubina. Ugo niya sa kanyang tanan mga binatin na mong tigpaminaw maayong hapon na itong tanan. Sa ulilangan, unang punto, maigsoon migala, nadungga na to, naapsa na to ang kinindi ang pahayag sa atong halandong mga igsoon na Catholic Faith Defender nga ilang na kuan ka unak ng Brad Lord John. Unhon na ko ning Brad Lord John. Matod pa rin Brad Lord John, kung ang mga buhat mo ibasihan daghan na dayong Kristo. Kay bisan nga si Cornelio do na maayong buhat. So kung atong pamalandungan murag reasonably ang iyang pahayag tungod kay ang iyang gimin nga buhat is naglanta lang sa usa ka kahimtang mahitungod pod sa kinindi ang gibuhat sa ubang mga magtotoo. Sama ni Cornelio nadungog sa pamahalang ng langit noon ang iyang mga maayong buhat pinagi sa pagpanghatag. So may hinungdan nga nakahatag og conclusion si Brad Lord John nga kung ang buhat mo'y hisgutan particular sa buhat sa pagpanghatag daghang mahimong Kristo. So unsa may amo ang kinindi ang paghatag katin-awan na. Una, kung buhat lang kinindi ang sa pagpanghatag nga diin so sa ka-particular nga panahon mo'y sukaranan, murag makaingon ta nga dunay punto si Brad Lord John. Pero misgod tag ka ng buhat yun nga tinud-anay nga buhat sa Dios, dili gyud nimo na siya pwede makumpara ni bisan kinsa nga naghimo pod sa maong matang sa buhat sama sa pagpanghatag. Una,
tungod kay ang buhat sa Dios bisag maumaura, buhat sa pagpanghatag lang niya. Kung buhat sa Dios may tungod sa pagpanghatag, bisan maumaura na iya gyud ang ihatag. Dili na pareha sa mga buhat sa pagpanghatag nato nga ordinaryong mga tao. Nga muhatag tagbuhat hilabi mubuhat ta sa pagpanghatag hilabi na kun ay daghang existing sa atoa o hilabi na gyud nga sobra-sobra atoa. Tanang naana gyud tay daghang na tigom. That's the time muhatag ta. Pareha bitaw ako mahulagway. Si ang atong halandog senador Rafi Tulfo, naghatag man po mga buhat, naghimo ang buhat sa pagpanghatag, di ba? Brother Pacquiao, naghimo ang buhat sa pagpanghatag, di ba? Pero kung imong basyan ang ilang pagpanghatag, naghatag sila tungod kay daghan na kay silang natigong. Daghan na silang natigong ba? Sobra na. Sobra ang ilang ipanghatag. O kunya, sa laing bahin po, ang ilang mga pagpanghatag, doon na po laing purpose. Dili yun sama sa purpose sa Dios anak na nagpakatao. Karon kung ilagway na to ang pamaagi sa pagpanghatag sa Dios anak, bisan maumaura, bisag kanalabang iya na untang kanon, pero nakita niya nga dunay nang hinahanglan, ug unya kanang gibati niya ang gibati sa nagkinahanglan sa iyang tabang nga paghatag, ihatag na niya. Ang akong biblical scenario ana kaya hinumdon mo sa Matthew 25, Matthew 15:32-39. Ang senaryo, nagdala lang sila 7 katipak nga tinapay ug 2 ka sinugbang isda. Kung imong pamalandungan, mao ra gyud to. Dili galito ingon nga maapod tong nagkauban yung mga apostoles. Pero unsa gihimo sa Dios katong 7 katipak nga tinapay ug 2 ka sinugbang isda, wato niya ingon nga tuwa na lang kulang pa man sa tuwa. So nakita niya ang physical nga kahimtang sa mga tao nga kauban niya, 5,000 ka mga lalaki, way labot mga bata o babae. So, gipikas-pikas niya, mihat sa amahan, o iyang padalan, o apod-apod. So, ang pagpanghatag sa Dios, anak, ingon nga usa ka may magbalantay sa makarero, nga nagpakatao, dakong kalainan na sa pagpanghatag nato nga ordinaryo nga tao. Kay kita nga ordinaryo nga tao, unhon gyud nato una ang atong kaugalingon ay ta mohatag. Pero ang Dios anak bisag maumaura na iya, itulon na lang niya, iya na para sa iya na lang kaugalingon, di pa niya na ikanon. Makita niya nga dunay nahanglan, iya pa nang ihatag. Ngadto sa nagkinahanglan sa iyang tabang ubuhat sa pagpanghatag. O kanang klasya sa kinaiya nga pagbuhat sa pagpanghatag, mao nay nakita namo sa ang Pangulo. Nga sa Biblia, ang nakahimo lang nga ang Dios anak. Nga bisan maumaura iya. Hatagan ako usa ka site nga senaryo aktual sa among halandong Pangulo, Santo Papa Paulinong Kuygapay. Doon na siya garden sa Mansawan, Misamis Occidental. Nagsibuyasan siya. Anya sibuyasan para ra gyud sa ila pamilya. Pero nahitabo, gikawat ang iyang sibuyasan. Ang iyang sibuyasan, gikawat kita nga ordinaryo ta, masuko ba ita? Posible nga mosinggit, may tatag bunal na to, o isumbong. Pero siya ang hitabo sa iya pang gitabangan. Isulod niya, unya iyang gikuan. Okay? Kanana ang... Usap time na. Time na? 5 minutes. Okay. Sige. 5 Sorry. Naputol yung mong kuhan, mensahe. Sige. Mo question? Okay. Wala lagi siya. Okay. Ikaw mo ka? Okay na to no. Kuhan. Makadugang po. Na sa kuhan. Or panguntahan na ko ninyo. Pwede ako panguntahan ninyo? Pwede lang. Sige. Pwede? Pwede ba? Pwede lang. Atong kuhan sa mensahe ni kuhan, Brad Douglas, ang mo question ang mga affirmative. Mo question affirmative. Mo question lang sa kaya mana man dialog. Wala, di ta mangutana? Pwede. Mo question na lang ka kaya mana man ang dialog. Sige, mangutana lang ko ninyo. Katong base sa Temba. Hindi ko kasabutan eh. Kamo ang nagmensahe karon sa negative side. Nya ang mo question. Dili sila yung negative. Ha? Sila yung negative. Bali na po. Dili. Affirmative. Affirmative ni. Pwede na para mag-continue. Ang affirmative na po mo question sa negative. Depende kasi. Sige. Karon ang atong kunon ang mensahe ni Brad Douglas mo question ang affirmative. Okay. Hatang na kuan nimo Pero Brad okay ra ba Kulay. niya?
Simple naman po na akong pangutana. Pwede kami Mas- na lang question nun. Lagi. Kaya ka, Okay na? Sige. sige. Ini akong pangutana una kang Brad Nicolay. Kuan lang ni clarification lang ni sa yang isaysay ka ganina nga atong naapsan. Nga iyang gipangutana si Brad kinindiyang Eddie Baludo. Heidi kung asa mabasa. Direkta bang mabasa? So, sa iyang pangutana, ako naghuna-huna nga nagdahaw mo si Brad Nicolay nga ang Paulino Ungkoy sa Muragapay is isulat yun sa pinadagtris do si word for word. Muna akong assumption sa imo ang pangutana. I don't know kung sakto ba niya akong assumption o dili. Pero mangutana ko, sumala sa pinadagtris do si asa isulat ang bagong ngalan? Sa Biblia o sa tao? Sa Benedictus 12, nagingon niya og ang akong bagong ngalan. Kay doon na may bagong Jerusalem niya, doon na po yung bagong ngalan. Muna nga, kanang mong pangutana, wala specific yun nga giskutan, no, sa mga teksto. Kung asag yun, no. Kay kuan pa man, kung maabutay pa man yung mahitabo ang bagong Jerusalem. Wala nga. Excuse me, putlon sa nato kay oras na. Atong oras alas 5:30. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Gikan sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato, kaldero. Ang galing for everyday. Ana kung smart ang dishwashing paste na ay double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo o bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko ta. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty limpyo kada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Price gas, LPG. Price gas, free delivery. Mga ka-Price Gas, usa ka maayong balita. Price Gas Promo. Price Gas Promo. Price Gas bring you for 2.7 kilogram power kalan set. Original price is 1,500 pesos. Promo price 1,100 pesos na lang. Save 400 pesos for 11 kilogram cylinder with content. Original price 2,720 pesos. Promo price 2,320 pesos. Save 400 pesos. And for 22 kilograms cylinder with content. Original price 5,030 pesos. Promo price 4,010 pesos. Save 1,020 pesos. For 50 kilogram cylinder with content. Original price is 9,070 pesos. Promo price is 7,910 pesos. Save 1,160 pesos. Kini barato. Kini garantisado. Available all the time. Safety pa ang panimalay. Atong kasaligan. Luwas ang kinayahan. Basta LPG. Price gas. Basta price gas. LPG. Promo starts on August 1, 2025 for a limited time only. Please visit our refilling plants. Price Gas Aurora Plant, located at Kahayagan West, Aurora, Zamboanga del Sur. Price Gas Oroqueta Plant, located at Upper Rizal, Oroqueta City, Misamis Occidental. Also visit our Price Gas Sales Center in Molave, Tangub, Pagadian, San Miguel, Bayug, Sindangan, Ozamis, and Dipolog Sales Centers, or through our official Facebook page, Price Gas LPG, or dial #98000. Sa Price Gas, sigurado ka. Basta LPG, Price Gas. Basta Price Gas, LPG. Open na ang Jelaico Hardware na sila nahimutang sa National Highway, Lower Turno, Dipolog City. Dool sa edipisyo sa PhilHealth, nangita ba kamo og kompletong mga materyales sama sa konstruksyon, plumbing, electrical, paints and hardware supplies o kasi-klaseng mga power tools ug machineries? Jelaico Hardware na ta. Naglisod ba kamo og parking sa sentro? Uy! Daghang parkingan sa Torno. Ato na ta sa Jelaico Hardware, National Highway, Lower Turno, Dipolog City. Kita-kits! Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm
Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Dialogo sa kamaturan. Okay, padayon ta sa atong dialogo sa kamatuoran ang atong negative side mo question sa affirmative side. Si affirmative man sila. Propose. Okay. Okay, padayon ta. Subliyon lang ako. Si Brad Actually, Douglas sa Pilipinas. Kini akong pangutana, simple categorical question, and of course, categorical question, just answerable by yes or no, but pwede ni mo i-qualify. Unya, kining unang pangutanan nako, pwede po mo hatag kuan ani si Brad Lurjon tungod kay ganina, ingon siya nga ang inyo adjud kuno is i-exegete o exegesis gyud kuno ang approach ninyo. Pasalamat po ko ato kay pag basta exegesis, that on gyud ta sa lehitimong ebidensya kung asa ang kamatuoran. So pwede po ka mo hatag ani kuan Brad Lurjon. Ang pangutanan ni Juan ni Brad Douglas, pwede ang duha ka affirmative pwede. mo ka Oh, tubag pwede mo. dayan Okay, matong ipabalo lang sa mga tingpaminaw nato aron may bawan po nila nga aduhan ni tubag sa ka question. Mga amigo ro. Sige. Tigala Okay. nato niyo. Kaning dialogo kay inamigo ro mo ni. Okay, subliyon lang nako para mapihog yun nato kung unsay punto sa Pinadayagtis 12 since nga ang atong mga pinangga karon nga ang ilagyong panghuna-huna nga ang Paulino ungkoy agapay isulat gyud sa Pinadayagtis 12. O mapunay panghuna-huna sa daghang mga Kristohanon nga among na kuan meet sa mga kuan sharing Bible. So ang akong pangutana karon sumala sa Pinadayagtis 12 asa man isulat ang bag-ong ngalan, sa tao o sa Biblia. Pwede ninyo kini pangutana ha duha ra mga pagpilian ni sa tao sa Biblia, pili mo na, then pwede ra po ninyo i-qualify ang inyo ang tubag. Okay, daghang salamat Brad Douglas. Ang motubag si Brad Nicolay. Ay kanon lang Brad Nicolay. Kung tubag niya na, ang ako ang itubag nga nagpunting jud ko sa maong teksto. Wa mo gigisgutan ang teksto ko na haging isulat, no? Muna nga kung mo ko patubagon sa tao o sa Biblia, di lang ko mutubagan na, no? Kay wa mo gud dili gisgutan gyud ko, no? Kay kami ko tao na ako na po nang gidumagan, no? Okay, mo specify ka. Sige, salamat Brad Nick. Nasabtan ako ang imo ang concern. I-specify na ko ang praise sa Pinadayagtis 12. Okay. Okay, mo specify ko praise Brad Nick ha. Sa praise nga igasulat ko diha kaniya. Kanang word nga kaniya, asa man na nag-refer sa tao o sa Biblia? Kanin kaniya, wa mo gud pa gikuan na gili. Sa gikuan na ni, no? Wala nga makukakuan. Para ma-meet na to ang atong reasoning kay sayang mangud pod karong panahon na nagdialog ta nakadayon. Basinog na kay wala po na kong kauban. Simple ako nasayod ko nga ikaw nakabalo jud kag kanang word nga kaniya, di yun na ingon nga wala na mo na masabtan. Okay na. Nasabtan nimo na. Ako yatag sa kong kauban. Ang iyang tubag kay ang iyang utrohong papatubag ang usa niya kakauban nga alternative si Brad Lurjon. So, nangutan naman ang atong igsoon no nga sa Biblia ba o kaniya? So, Dili, kung suban ako ang akong pangutana. sa tao ba o sa Biblia? Kanang praise nga igasulat ko diha kaniya, dunay word nga pronoun nga nag-replace sa proper name o proper noun nga kaniya. Kanang word nga kaniya, Brad Lurjon, asa man na siya nag-refer sa tao o sa Biblia? Ang mabasa na sa Biblia. Dili. Pero ang ngalan, kanang ngalan, tao gyud ang mangalan, ang magdalas ngalan tao na. Pero kung mingon kag duha ang akong tubag tungod kay atong nabasa diri mas Biblia, pero kung isulat kaniya tao o duha akong tubag mabasa diri sa pinadayag sa Biblia o kanang ngalan di gyud na sa tao. Pero nganong ning-gamit mi sa pulong diri kay ang hangyo manggod sa inyong kauban nga ako pong amo pong gikuan isulti sa
sa inyong side unsa inyong baruganan sa pinadayag 3:12. So ang simbahang Katoliko dili man gud siya mo conclude sa usa ka butang kung wala isgoti sa kuan. Mo bitaw ng exegesis bro kay atong utingkayon kinsay gisultian unsang panahona og alang kinsa ni. So mo na diya sa gitawag og exegesis aron ato kong mapadayag ninyo. So mo nang duha akong tubag tungod kay ingon man ka nga asa na kung mayon tag gibasa na to sa Biblia, so nas Biblia ug moingon tag ngalan sa tao gyud na kay ang name denotes a person man. Pero kung dili ta sa pinadayag sa pagtulunan sa simbang Katoliko dili wala dilit mi mo-conclude nga tao ni kay namang goy mga uluhan. Ang uluhan manggod para na mo importante aron dili na ta maglibog kay kung wala ni title pwede ta mohubad ani tanan kay kung amo bitong gibasa particular ta sa kapitulo 3 mensahe alang sa Sardes, simbahan sa Sardes gikutlo po ni Brad Nicolay ang mensahe sa simbahan sa Philadelphia. So manang ang among exegesis tuwa gyud ni nagpunting og tao tungod kay simbahan man simbahan so sa usa ka lugar o man nga then ang giingon pa gyud diri ang mulahutay. Ang terminong mulahutay Brad, future pa na, moabot pa na. Mo na nga mo ang exegesis. So mo nang sa simbahan among gikuan kay mo man ay giingon po ni sa imong kauban Brad Ide nga, Brad, padungga pud mi unsay inyong stand sa side sa Katoliko. Lisod po kayong mo stand mi diri na napoy ngalan kay mo lagi to akong gigamit ganina bro nga kana laging ang pagkamatarong kay kung moingon tag matarong pagadaghang Kristo sa simbang Katoliko kay nga santos mahimo baka na sa usa ka tawo. Ang pagpanggihatagon pwede na ihatag bro. Ang problema ang pagpakamatay tungod sa imong pagduo. Makabarog baka pod ug kami po'y mangutana Brad, wala ta nang ingon diri magkwentahay ha. Makabarog ba pug katong inyong pangulo sa og karon sa inyong pangulo nga magpakamatay alang sa iyang mga katawhan. O ganaon po na to. So, ang amo lang... Yes, 100% yun. Amo lang nahisgutan, bro, tungod kay hangyo man ni Brad Ide. Nga, muside po mi sa amo. Busa, ang among tubag, basihanan po namo kay lisod mong yung kay na. Namang may gitawag o kanang contextual sense. Mo itong gipasabot ni Brad Nicolay. Unsay mabasa diha, doon na nagibutangan nag-title. Kay kung ato ginintog karon pulong man ni sa Dios, way tao nga makatugkad ani. Kay kung tugkaron nimo sa maranga gi-question nimo ang Dios, gitugkad nimo ang Dios kung tugkaron nimo kinaarbay pahimangno kung basahon nimong 2 Pedro 2:15 nga 16 o 3 Pila man ka minuto ang tubagan ni Brad John Banal? so man so mana no pakapin lang tadiya bro, pakapin lang tadiya kay diya mangod sa 2 Pedro 3:15 dunay lisod sabton sa among mga sinulat nga gituis sa mga alamag. But pasabot kung lisod sabton unya imong tuison, mahimo nung kang walay alamag mo nang sagingon na nako gibase namo sa gitudlo pod sa simbahan. Okay. Salamat Brad Lord John. Karon atagaan ka na og pangutana, mong question ka. Sa man makapalo pa ko ato. Follow up nga unsa man pangutana. Question okay. Okay, mga si Brad Douglas sa question niya sa si Brad Douglas sa negative side ni pero mo question siya sa statement ni Kuan. Sa man mangutana muna ako. Di siya man mo ka mangutana. Dili pero pag kamong boy mangutana nako okay pug ko. Di, kanang atong si Brad Lord John yung mong pangutanon. Muna yung mong ikaw ang hangin o makapangutana ba ka? Okay, tagaan ka na mong time. 5 minutes. 5 minutes pag pangutana? Pag kuan, explain atong kuan. Adi mo pala pro ko pangutanan niya. Kay klaro na ko itong iyang exegesis. Kay Lord John, masugot ka? Mangutana siya? Palap ko? Mapalap ko? Follow up nga. Palap ko pangutana. Pangutana. Okay. Matod ni mo Lord John, nasisutan ni mo exegesis.
Salamat. Dahil nalakbit mo nimo sa exegesis, doon ay punto nga gikinahanglan may balaan, matud pa nimo asa gisulat, kinsay gisulatan, o para asa gisulat, o unsay gisulat. Karon akong pangutana, simple lang, pareha lang, usbon lang ako ang gamay ang wording sa akong pangutana. Dito ko motapot sa imong gitawag nga exegesis nga kinsay gisulatan. Balik ko sa praise nga isgasulat ko diha kaniya. Importante manggod kay ni kay para namo kini mo keyword para madawat nato ang kamatuoran. Una, ang akong pangutanan ni dili mahitungod sa unsay ngalan. Wala pa man ko maghisgot unsay ngalan, sa praise pa lang man. Step by step nato ni. O wala po ko magpangutana og unsay deklarasyon sa inyo ang simbahan. Kaya wa pong kadungog karon og unsay deklarasyon sa inyong simbahan. Ang ako lang pangutana is direct specifically sa praise sa Pinadectis 12. Since nakahisgot ka sa exegesis, sa proper o an exact approach of the Bible is exegesis mo nagigamit ninyo, so salamat sa imong pangutana, sa imong pulong nga kinsay gisulatan akong pangutana sa Pinadectis 12 sa praise nga igasulat ko diha kaniya. Da kaniya kanimo. Igasulat diha kaniya. Nabasa naman niyo na wala pa? Igasulat ko diha kaniya. Ang musulat ang Mesiyas, ang pangutana, kinsa man ang sulatan nga iyang gideklara nga kaniya? Kinsa man na ang iyang sulatan? Nag-refer ba na sa tao o nag-refer sa Biblia? Kana simple ra kay nga pangutana. Mato pa nimo exegesis para makuha man gyud ang hustong pag gipasabot, dili ta magpataka-taka. So kana lang sa kinsay iyang gisulatan ang musulat ang Mesiyas? Kinsay iyang gisulatan nga kanang word nga kaniya? Tao o Biblia? Okay, daghang salamat sa imong question, Brother Douglas. Okay, tubag ni ni Brother John, may mong question si Brother John. Niyang tubag. Ang gingnag kaniya diya, ang katong mga magtutuod sa iglesia sa Philadelphia. Katong sakop sa simbahan sa Philadelphia. Okay. So muuyo na ka nga tao da itong magtutuo da itong nga tao, dili Biblia ang sulatan. Muuyo na ka. Ako malikon ha. Nganong duha ang akong tubag? Kay duha man gyud putong iyang pangutana. Asa gisulat? Gibasa na to ang sulat sa Biblia. Wala ko pangutana sa mahitungod sa pila ka buk imong tubag. Wala ko mangutana mahitungod sa pila ka buk imong tubag. Nangutana ko punto por punto lang. Dili ta ingon nga paligoy-ligoy sa punto istorya para ma-resolve na to ang punto ba ang issue. Sayang mangud kay ang panahon. Wala ko mangutana mahitungod sa pila ka buk imong tubag. Ang akong pangutana, ingon manggod ka nga magtutuo nga naa sa Philadelphia. So simple ra gyapon ang akong pangutana. Categorical question lang ni. So muuyo na baka o dili nga ang sulatan da ay magtutuo nga tao, dili ang Biblia. Niya ang akong tubag. Ako laging balikon kay dili man pwede nga ang ning tubag mo ay ang nangutana mo ay mo conclude sa ko ang tubag. Actually, wala mang kumukonklud. Nangutahan na raman ko. Gisubli na akong pangutana. Ako lang ipaklaro nga. Wala ko mag-atag conclusion. Ang imong pangutana na base sa gibasa sa Biblia. Munang ingon ko, Biblia, nabasa na to imong pangutana sa Biblia. Pag ingon diya tao, dili na, kung ato gini siyang palawman pag yun, itiglom tani. Kung gisulat ni alang sa simbahan sa Philadelphia, nganong nang apil-apil man tang dili man ta dili man ta sakop sa simbahan sa Philadelphia. Kana punto por punto. Okay. Nakabugat man ang pangutana, so bugaton po nato ang tubag. Salamat. Ako na galing na feel nimo ang kabugaton sa pangutana, pero simple ra gyud kay itong pangutana ha. Kay wala man ni magmatter kung nag-apil ba ta dili. Sa simple ra gyud ang pangutana. Dili niingon nga unsay punto nganong nag-apil-apil ta. Ang issue ra gyud ani kanang sa praise nga kaniya unya niuyo na ka nga magtuto. So mo to ni follow up ko nga muuyo na ka nga dili dai ni sa Biblia isulat kundi sa tao. Mao ra gyud na akong punto pa dali ra gyud kay na siya ingon nga kung dili lang yun ingon nga mahimutang defensive sa atong kagalingon within dili kay na maaptar og 30 seconds matubag na siya muuyon baka o dili nga ang sulatan niya tao dili niyang tubag. Base man tas mabasa no mo exegesis. So ang akong tubag
Actually, ang correct lang pag-ingon na to. diag kaniya nga mga sakop sa simbahan sa Philadelphia. Walay labot ang laing lugar kay namay specific nga ngalan. So tao nga sakop sa simbahan sa Philadelphia. So mao nang ingon ko way labot ang uban kay alang man sa Philadelphia kung mag-apil-apil tani maingon na pud si San Juan wa mo milabot giklaro ganina nga mensahe ni San Juan sa simbahan sa diya sa Philadelphia. Bot pasabot na specific nga lugar mo nang akong gingon 15 giignan simbahan sa Philadelphia kay og moingon tag tao ang makaangkon ani ang mga Sakop. tao nga sakop sa simbahan sa Philadelphia sumala sa mabasa. Ang balik ko na gyud ako simple lang ang pangutana gyud. Wa gyud ko sa akong punto sa pangutana wala dili ingon nga kanong mag-apil-apil man ta nga dili man ta apil dito sa iglesia sa Philadelphia. Unya correct lang nako tong giingon nimo nga ang exegesis magbase gyud sa mabasa sa Biblia. Sayop na kay ngano man kung ang exegesis magbase lang sa mabasa sa Biblia tablang pangarap ninyo mga Katoliko kay daghan mo mga pagtulunan nga inyo dayong katarungan mingon mo dunay implicit dunay explicit nya kanang implicit dili na word for word mabasa mo na implication sa mabasa word for word nga gitawag og explicit. So sayop to giingon nga ang word exegesis is magbase gyud sa mabasa. So sayop na ay ang word nga exegesis wala lang na magbase sa word for word magbasa kundi ang explicit do na po'y implicit do na explicit word for word do na po'y implicit. So kini karon sa Pinadagtis 12 ang atong gisubay ana ang implication ang implicit nga mabasabtan nga sa Pinadagtis 12 sa sa Pinadagtis 12 ang mga explicit diha igasulat ko diha kaniya karon unsa may implicit natud ang masabtan mao nang ang akong mga line of questioning nagpunto yun nag-cycle dito sa praise particular sa word nga kaniya nga mao'y sulatan karon siguro wa ko kabalo kung ang inyong desire sa inyong kasing-kasing is para gyud maresolba ba gyud para dadoon ba gyud mo sa ebidensya sa kamaturan kay ginuor magyud na sa inyong nagkasing-kasing pero mao lagi samtang kang ang maong punto sa maong kuan ka mga pulong nga atong panghisgutan unya sama karon mingon tag exegesis gyud unya kita mismo wala pud ta mo abide sa unsay exegesis dako man punang kusi sa atong singitan ng puntuha nga moingon tag exegesis pero in reality kita mo'y wala gyud mo follow o mo abide sa unsay proper exegesis sa maong teksto nga atong gibasa mo na nga kami mga igsoon may gala pagmisgot Pinadagtis 12 so ang amo pong line o mga questioning ug unsay mga kaning ang inyo ang gikabalakan o inyo ang gikadudahan o wala ninyo masabti sa among punto so magbase po mi sa Pinadagtis 12 mo na nga sa akong kuan siguro mga ilang po kog pasensya kung pananglin sa ang akong pangutana maura magud po tong klase sa pangutana unya ako lang yung ipatinaw ba pero mo ligoy mangud po si Brad Lord John dili man gyud siya mo kuan dito man nun siya mahatag og tubag sa wala na ko ipangutana wa man ko mangutana kung nganong mag-apil-apil man ta nga sa Philadelphia ra man ni nga wa ko mangutana sa iya akon kinindi ang unsay gideklara sa simbahang Katoliko ang akong pangutana base gyud sa Pinadagtis 12 kay matud pa niya exegete man kuno unya karon usa man pag-exegete kung magbase ka didto sa wala gipangutana sa maong teksto so niya nang bahin diri lang sa kutob maayong hapon natong tanan. Okay, mao to si So, Brad po kami, Douglas. bro. Salamat sa imong mga mensahe Brad Douglas ang sa kay kuan ni Brad Lord John sa iyang tubag. Okay. Dayon ay mo napay man ka tubag. So ako lang kuano kanang iya man gipasabot ang exegesis sa simbang Katoliko mabasa o dili mabasa. So ang nabasa mao gani ingon ko ang nabasa diri mga tao kaniya diri ang ginglag kaniya diri kaniya nga sakop sa simbahan sa Philadelphia imo bitong gipasabot pod kanang mabasa o dili mabasa. So ang ako walay sayop sa imo sa kuan duha ang among gigamit pero ang ako ang exegesis diri ingon bitaw kag implied mabasa o dili mabasa so ang nabasa mo akong gibasihan ang mabasa diri naay mabasa nga kuan kay kung moingon tag sayop ikaw ra may nagingon nga ang mabasa o dili mabasa so ang mabasa diri mo akong gitubag
pag-ingog kaniya nga mga sakop sa simbahan sa Philadelphia sumala sa mabasa mo na gitawag og duha ka pagtubag. Mo na bitaw nga kaning nga topic wala man ni na mugna ning timaha gyud tungod sa amo ang kuan gyud tungod kay i-repute mo kundi base ra po ni sa hangyo kay naman gyud pud si Brad Idi diri nga Brad isulti pod ang inyong side sa Katoliko mahitungod aning pinadayag 12 busa nahimo ning tima sa kadugay na kainin yung gamit ani mga igsuon wala man ni namo gitima kay ngano man inyo man ang katungod. Okay. Amo man ang gitahod. Ito bago na ko imuhang kuan. So mo nang nahimo ning tapika. So pag ingon yag sa side sa Katoliko, wala man miniingon nga wala pud miniingon nga pangitaan gun mo diri Paulino. Ang amo lang gipasabot namo nga sa pinadayag ang sa side sa Katoliko unsay mabasa diya mo among isulti. Okay, daghang salamat Brother Okay, Lord kamay, John. one po rin, 1 minute Karon at ang pangutanan ni Brother Lord John ang mutubag ang negative side si Brad Eddie. Gumay komentaryo lang to sa iyahang giingon nga. Komentaryo So na. kanin di magikausahan gina mo ni nga itapik. Unsa siya lang sa unsa ilahang reasoning ana. So samo ang among gitubag ang inyong argumento sa pinadayag. Kung sa inyong gipagawas nga explanation o argumento sa pinadayag, murag po gisundan namo sa among pangutana or amo po gipasabot sa among side. So dili siguro to dakuon nga murag kanang mabugat nga kanang nangita tawag kanang udi agato lang nga is dialogue maguni. So pag dialogue na normal ginang na pangutana na itubag for clarification. So normal gina. Okay, dialogue lagi pero ang atong purpose dili kay dialogue gaway hinungdan kundi ang host may atong ipangita. Yes. Nindot mo itong pangutanahan ganiyan ni Brad Douglas. For clarification mo ito sa is nagpunting magito sa premise sa pinadayag. Isulat kaniya sa kaniya ni mo ito nangutana siya sa tao ba ni o sa Biblia. So kung magisgotag practical lang kita nga konsulte di miuntag okay na tao man dai na kay sa mga magtotoo man dai na diay sa pito ka iglesia sa tao pa isulat sa tao gato sa magtotoo. Di ba? Kato mga magtotoo nga tao nga kinagingon niyo nga nilahutay. So isulat dito sa sa mga tao nga. mga tao so sa pa dili sa Biblia isulat. So mura na pangutana. So, mura mo gud og antubag gud murag sagol pitik ba. Sagol pitik murag wala kay mo maka kuan kay pakapinan pa mo gud nato nga specific na lang gud nato ana na lang. So, samo nalipay pud mi nga resgutan ni timaha kay aron pud nga makahibalo pud mi unsa di ay gikalibgan ninyo unsa po na iyong interpretation ana unsa po inyong pagsabot ana mo nang gituyo ning timaha para mahibaw-an po na mo sa iyong side sa inyong gawa sa inyong mga argumento sa inyong mga explanation wa pag kay may makakuan yun balo mo karon hibaw-an na nako hibaw-an na mo nga inana na iyong stand so ana man gud ang naa sa pinadayag wala mo na nag-history na tungod kay kanan nga panghitabo ay mo na niadto pa mang panahon ni Kristo di nahog na siya sa history so ang ngayon nga gisulat ang tinuod nga gipasabot diha sa kanang iglesia nga nasakop sa Philadelphia mo gibot pasabot ang sentro gana diha sa iglesia sa Philadelphia mo lagi dili ang individual naman ko nangiingon nga sa kanyang mga sa iyang mga sakop individual na pero sa in general na sa iglesia sa Philadelphia dili po matawag og general kay modelo ramon tong pito ka igisimbahan ana dili na modelo so sila may nahimong dili na modelo kana mensahe gid sa alang sa Philadelphia kung ato gindutan sa rason nga ino na to nga ang kumingon ta kanang 2 Timoteo 3:16 o nga gituga ang balang kasulatan gitugahan si Timoteo ra di sa to pa si Timoteo ra po'y maluwas kay siya ra may gitugahan wa tay labot kun ato na murag inana mo gunang dating sa tubag nga kung ang pito ka iglesia ra gisultian na wa tay labot sa kaluwasan ana Laki nagisgot ko na sa ngalan sa Ginoo. Mo nang gana ang oras sa nabayo mas na to gamay. Wala nga. Amo ra nang gipasabot nga ang ngalan nagisgutan sa pinadayag 12 wala lang maglambigit sa pito ka iglesia. Kaya kung sila lang sila rin maluwas o labot.
sugot na. Kung sila ray Ang kaluwasan god alang man sa tanan. sa to pa appeal ta. Pero no, Sila ray gisultian, budilo sila sa gisultian. ang katugod klaro man kay sa history Oh. nga ang taga Philadelphia nidawat na sa mensahe ni Kristo. Oo. Pero kita sa kita tanan wa pa mahibaw ni Kristo kung kita batanan mo dawat. Sige. Salamat Okay, kayo. din lang kutob atong dialogo sa kabatuoran kini ang inyong anchor si Brad John Banal sa kadialogo sa kamatuoran.